Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 13. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus. Ug namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang katigulang. Dili sila mukaon kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Umukaon bisan unsa inig abot nila gikan sa merkado, gawas kun makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat nga gituman sama pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, mga brunsi ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw ang kamot. Si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaaron ingnon, wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana nagpasidugog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Unya midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mauhinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Ug miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang inyong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan nga patyon apan kamo. Nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa, iya kini sa Dios. Dili siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.